Pops, Oy. kaya excited na kay kung miskwila sa simana ba? Pero anong na pa may brigada-brigada no? Ano sa ka? Requirements man ko na ba? Kung ma-enroll ta? Sa muka pag kaning ano eh. Tara na kayo para kita makauna dito ah. Hop, asan mo? Ay Chip, mag-brigada mi diya sa park Chip. Brigada? Estudyante din eh. Ah, grabe po ka, Chip, eh. Estudyante, uy. Murag din ka kasiligan og naong. Ay Chip, nani lang naong ani Chip, pero butan kay ni Chip ay kabalaka. Ay, murag duda juga ni ba? Kapan sana ko ni be? Oy, sama ni. Ay, dadaan kag tools dire. Ay, Chip, ikan mo nag-ayong motor, God. Sa mga bata ni Dada, magag-tools. Kalimot kay kog hipos, no? Ay, dire. Ibinin dire. Kuara niyo niya. Ya, Chip, pwede na may sulod Chip. Sige, sulod mo. Sige Chip, salamat. Tagate mga classmate ng mga gwapa ron eh. Ops. Uy, sa problema Chip. Asa man mo? Ay, eskwela naman Chip. Nangabuang na mo, brigada pa man ron, mo pa'y klase ron. Ay, yati. Brigada pa man ron. Nah, pamunit sa mong sabot ito. Sulod. Klaro, ano eh? Ganda pa man deron. Asan man taon to si ma'am. Oy, sayo pata niya. Asta na niyang langayan na. Madugay gitaan ni ba? O gani, no? May pagwata ng sayo aning style, ah. Ay, nakauna naman dahil si Paploy dari si Jikoy oh. Uy, sayuwa sa mga buwang oh. Nana po di mga uneg baon, no? Sa taingon niyo mo koy. Wala man, God. Mga unido kag baon da mulag. Pagtarong ko ya, pataka kag pasangil ha. Ay, relax lang diya da mulag. Ay, piti ko tayong gusto niya diya. Ah, Munga mo ng bulping. ayun, mga ay pudo kag bulpin. Koy, lasa lang yung pasangil mo sa kwa koy. Gupok ka ng mga ngipon ni mo ba? Shit, ay mo si Kuan, si mamo. Uy, ganina na mo diri ah? Yes, Ay, ka mga very good ani ako mga estudyante oy. Koy, piti kasi ma'am ko yo, marag di nagigugirahan mo absin na ni ba? Kapod. Tukar na pong mga kamanyak ang mga batao. Unsa? Murag ko lang lagi mo. Ang gingon sa ko, 5 daw mo kabuok magbrigada karon. Tama bitaw no. Isa, duha, tulo. Ay, kabalo na ko ma'am, si Bantoy. Masig na tog pa to ma'am, dugay man kay tutig mata. Ay, nako. Abi nako gulay badlungon sa inyo ha. Na manday isa. Ma'am, unsay buhaton na mo ron ma'am? Ang buhaton ninyo karon is mangibot lang mo mga sagbot unya mamunit lang mo mga basura gagmay. Sana Ay sa. Nganong nagbagman mo duha? Ay, ma'am, abi mo gud na magsugod ng klase ron. O gani, ma'am. Excited na kayo sila, ma'am. Kontra jud kay ni pirmi si Jikoy ba. Bantay din jud ka unya lagi. Sige na, pagsugod na mo aron sayo tamahuman. Tanawan ako nyo agi unya ha. Matik ma'am. Isik, munit, ramlig sagbot. Sugo na ta. Tara. Ken, sabay sa kuha. Patagmon rin Jikoya ni. Oh, mangibot, no? Ayun, ani, uy. Uy, goy. Sig mangawat kay kung nipundo ka sagbot diam, kagubot itang buanga ka. Ah, binuang manang imuha. May magsidamulag ko. Giingnan ra ti kadaan ba kay bisig manundog ka tong tibaghak. Di man, God. Ini, sakto kay ni. Uy, unsa man tong lubid na bulag? Ay, nasi pangutan na dira. Ah, punita. Oh no! Apila pa ng isa. Patay ta siguro diyan ni unya ba. Pastilan, ay kabalaka ko'y bahala ni. Kuha. Puntay ka. Kani. Daghan na kaya kuha, ha? Yati, paspasan mo makapunit ko eh. Aw, siyempre. Ako na good ni. Ah, grabe, daghanan nilang nag-iboto. Ang kamo de, wa de mo nang ibot. Ang ibot gay, narid to. Bisag wa, God. May pagtawagon ni mo si ma'am dito koy, kay ato na nang ipacheck na tong mga naibot. Itaw ko itawagan dito ka. Ako nasan? Kanan, eh. Daghan, dyan reklamo ni batao. Koy, apilig pagdali ha. Kin, kuha na nato ng tinapog ni Jikoy, kay daghan kayo. Uy, sa man na mulag. Ay, nagpalag dia, Paps. Pilom lang ba, para way buto ba? Grabe ka, busado gining tawhan na oh. Ma'am, tura mo inibot, ma'am, oh. Oh, maayo. Unya, asa man imuha na Jikoy? Ay, tura ko, ma'am, oh, kanang gamay. Oh, no! Gamay naman kayo na. Nganong ako may pangutan-on nimo nga kamura man naa diri ah. Ano naman, eh. Ano man, gamay lang kayo niya kuha. Ay, hindi ka nagkuha na. Paps, anong ligamay mo na ako, ah? Kanang kuan manggod koy.
Awa ko kabaluan ako yun, ano ni gamay ni mga, basta importante, dagdan ako ah. Ay, ate, ani, kapoy, di ako punitan niyo, gisingot ba ako? Unya, unsaon man to na Jikoy nga gamay ra man ang imo ha. Balik ka ugma ha, ikaw ra isa. No! Ay, ate, ani, balik mo jugo ako ra isa. Ma'am, pwede na may mauli, ma'am? Oh, pwede na. Unya, muna na pug ko. Jikoy, balik ugma ha. Sige na! Amping! Koy, palihog dala ni bagbi, bilin lang sa mo ha. Bahala mo diya. Kawatan kayo mong sagbot. Ay, di ka mo sugot. Nangita ko kag sakit sa lawas ba? Ikaw ka, uy. Talan na lang, masumpagan pa ka na ron. Ang bilang na, Bin. Bilin niya sa balay ha, kay mulaag pa ko. Di ka sana, gignangis da mulag, uy. Gani, bukat, kay bago. Ka na, sagdiin lang na. Ya, muna mo pamunit. Mana, Chip? Chip, anong to, Chip, eh? Ayan to si Chip. Dara. Yan to sa mi, Chip. Salamat, Chip. Sige. Oh, tayo sabi. Ano may problema, Chip? Balik sa mo dre, balik. Ano sa man, Chip? Unsa may nasa bag nimo? Lagi na, lagi na. Dili man ako, Chip. Dili mo ha, ikaw may nagdalaan eh. Yati, yung kani sila da mulag, mapangamak ayo. Dili, lagi niya ako, ah. Kadabulag man, eh. Palusot na po ka, kinabe, tanaw to be. Patay, lubi. Kawatan, di kag lube ha. Dre, di ka kauli, di kang dogor dre. Pops, tumagay ko, Pops. Nakoy, pasensya ni ko kay ikaw. Wag ko natabang si mo ha. Mauna na lang kung guli si mo ha. Ay, ang ganyan, ah.